Kini mga kaputol, magtari na punta og babaw patong. Ipatong sa tahod ang tari. Gamitan gyapon nato ini aron safety. Safety dili maliso. Oh. Pilit. Oh. Oh. Oh, di mo ko. Duha to gamito na, duha kay babaw patong man. Patong sa tahod ang tari. Duha. Amin, para kita igapin. Kita minggir na gapin. Oh. Ano siya mga kaputol? Napagkapin sa babaw patong. Kita din. Pabor mamertida mga kaputol. Kani manok dako. Basta ka amo ni sa ito ni gamiton ni so, aw. Sigurado. Oh, kita sila sa hindi maliso. Kita na siya. Inakong Brad nagtari 15 anyos minay mga kapatol. 15 anyos sa pagsugod karon 44 na. Tanang partida tiguhan na ni. Pobre ra may kaputol pero naka-empas ko sa ako motoro. Binulan sa tuod ining pagtari ang mga oh Mga hatag na sa mga sugarol, igdaog. sa mga amo ba. Igdaog sa tarian. Impas gyapon dugayan. Laruin mo kita sa partida. Ato na ibali na po na siya. Ano mga kaputol, partiga maliso. Tanawan sa paghapin. Oh. Ang tawag sin baw-baw patong. Oh. Mga kaputol. Baw-baw patong, bagyo. Baw-baw patong. Oh. Oh. Gipatong na oh. Oh. Ang puno ano? Oh. Gipatong na. Anato ulak ini mga kaputol left and right lagi hapon. Aron di matuyok. Oh. Oh. Tan site eh. Sino? Oh, gipatong na oh. Site yung laruin. Oh. Bijay. Oh. Kuyan ko oh. Mana site mga kaputol. Baw-baw patong. Asa mo siya mga kaputol. Sigurado ang sabaw mga kaputol. Oh, lock oh, lock. Diyan lock oh. Gamitan ninyo mga kaputol. Left and right and lock ha. Oh. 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 Kinsa man to diha ang martida o patay-patay. Amo na yung gamitan ninyo ng site. Sigurado. Way master sa tare, gaano kang veterano mo tare? Kuna, win, tumoy. Nasa. Bukod man. Lock oh.
Sumpay yan to. Ngubo man. Sumpay nyo. Hindi na gagamitan. Sumpay ang botol kaya nagumok tong sa pilit si Uwan re. Liksik na pod. May bagyo. Magunit manok mga kabutol, ingon na ako kay mga kabutol. Nailak. Lakan yun kay makabuhi. Masikamot andam daras paa berarti kasigad. Anak layo mga kabutol. Sila uptake kang paragunit. Asaw ko magtarik kamo na paguniton din sa mga di pagkaso hiniti. Kay peligro masamad. Oh. Ano yung bawa patong? Oh. Antare na nasa igbas tahod. Medyo nagulit lo. Nagulit siya gari. Bawa patong ni ha. Oh. Kaya ba? Ako patol. Ano yung baw-baw patong? Ha? Para sa halo ano pakita. Antare. Dalikod. Ano yung mga kapatol? Baw-baw patong. Thank you for watching mga kapatol. Palihog lang subscribe. Kaya sunod. Magtuo na po da. Tuo. Partida sa tuo. Ato padung sa kub. Thank you for watching mga kapatol. Palihog subscribe.